Daghan kaayong mga punto nga angay natong pamalandungan. Sa unang pagbasa, gihisgutan ang pagbuhat sa tao, lalaki ug babae. Gihisgutan sa gamay ang minyo ay. Sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan nga gihimot ang igsuon ni Kristo. Nya sa atong ebanghelyo gihisgutan sa dinhi ang panagbulag. Unsay mahitabo kung magbuwag ang bana o ang asawa. Yan, nasa gihisgutan nga mga bata. Hay may gusto ninyo aning pamalandungan nato? Ang banag asawa. Tanan? Sayunan lang muna. Abutan kita nig siyam-siyam. Ari ko musugod sa mga bata. Diin man gikan ang bata. Gikan sa Ginoo, ay naon sabi mo, inahan ko taon. Gikan as Ginoo, nya, wa na muanhis kalibutan ang bata ba? Wa na muanhis kalibutan, nga gikan lang sa usa ka tawo. Gikan na sa duha ka tawo, una nahimong bata. So duha ka tawo, nahimong usa ka tawo. Nakuha mo? Lingian na imong tupad. Ingna tao ka. Ingna ka na tao ka. Kanang giingon ni Kristo nga ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Ang image ana nga gipasabot ang ato gyud mismong pagkatao. Kay matag usa nato gikan ta sa duha ka tawo nya nahimong usa. Kay guwap atong duha ka tawo, wa unta karon mataw. Ana. Unyaron kung kining duha ka tawo, di na sila maghiusa. Napay mo gawas nga tawo. Napa wa na? Wala na. Kusga? Wala. May. Ay ba mo? Niya. Pilaron kabuok ginikanan or babae o lalaki nga kinasal nga di na gyud gustong mohimog tao. Ang ila ra gyung himuon usa, duha, kana ra gyud. Di na sila gustong napay mosunod. Unsa man na sila? Diosnon o yawanon? Yawanon. Kana bang mga managtiayon nga gusto lang sila usa, duha ang ilang himuon nga tao. Pasabot, buwago na nila ang ilang kaugalingon aron dili mahimong tao. Butangan nilag pills, butangan nilag kondom, butangan nilag ayude, usahay ipalaygit, putlo nang naang adto dito magsugat ang duha ka similya nga gihatag sa Ginoo, usahay gamitan nila og withdrawal, usahay abortion. Ilag yung gamitag abortion. Unsa may tawag ninyo ana mga ginikanana? Diosnon, yawanon. Yawanon. Kusga. Yawanon. Pila ka buok dinhi ang yawanon. Taas kamot. Doko-doko lang ay. Si Kristo may emphasize ang gingharian sa langit iya niining mga bata. Munang matngoni ninyo nga dili mo magsalikway bisan usa niining mga bata kay ang gingharian sa langit iya sa mga bata. So kinsay tag-iya sa langit para sa Ginoo? Ang bata. Ang bata mo'y tag-iya sa langit. Unyag imong kusion ang bata, kinsay imong gikusi? Ang tag-iya sa langit. Malangit pa ka dili? Tubag. Wapay siguro. Saan mo pagkalangit? Ngayon mo namang gikusi ang tagiyas langit. Gaya ko na be, kanang inyong silingan, awaya ko na be, tamparusa, niya human, manuktok din, kaya pwede mo dayon. Di ba mo ingon na patyo, tanong kang buanga ka? Ayaw awaya ang tagiyas langit. Gusto makakang malangit. Pero gusto kang maimpirno, awaya, isalikway ang tagiyas langit. Isalikway.
Ayaw na nag-atiman na ang tag-iyas langit aron di nakadawaton didto. Mao na kanang mga magtiayon nga nagbuwag inyo nang gibiyaan ang tag-iyas langit. Basta magbuwag gani mo, inyong gibiyaan ang tag-iyas langit. Ang resulta, maimpirno mo. Ana mo na siya. Mo na, ingos Kristo, ay gid mo pagbuwag. Kaya nga naman, inigbuwag ninyo, murag na pikas ang inyong anak. Maglibog na ng inyong anak, hain siya nabilong. Nabilong ba siya aning pamilya sa iyang papa? O nabilong ba siya aning pamilya sa iyang mama? Asa mangko? No? Awa mo kasabot. Sabot. Nakasabot. Mao na. Mao na kuan. Mao na paghiusa gyud kay dili na mo duha kamong banag asawa, di na mo duha kung dili usa na lamang. Unya nganong magbuwag man ang bana o ang asawa, nganong magkabuwag man tungod kay sa pagsugod pa lang nilag hiusa, wa magsunod sa Ginoo. Wa nila tuguting ang Ginoo mo'y muhiusa. Sila'y nagbuot-buot kanus a maghiusa. Natanawa karon o. Daghan kayong magpabunyag og bata nga way mga kasal. Nganong nigawas man ang bata nga wap may kasal. Nagbuot-buot og kasal-kasal kanang gitawag nila gikasal sa banig. Ang banig, karon di naman banig di ay kama naman, no? Kama. Usahay gani mo pakasal ni nga to usahay kami sa sister, kasal-kasal sa tater. Sumaha ba pader? Unya, unsay tawag ninyo ana? Oy, mga buango na. Nya magpuyo-puyo dayon. Murag atong duwa basuna ba katong gagmay pa tatay-tatay, nanay-nanay, tinda-tinda. Ana-ana ba? Mga tiaw-tiaw ba? Tiaw-tiaw, sulay-sulay, tisting-tisting. Mga di tinuod. Muna puyo-puyo, kuot-kuot, layog-layog. Ana. Was na kibaw nga doon na dito'y mahitabo. Nakaroon, unsaon man aron ang kaminyoon, kamo ba? Kamo magminyo. Unsaon man aron, di gyud mo magkabuwag. Or gamay kaing posibilidad nga magkabuwag mo. Tudluan ta mo og step by step. Step 1. Sunda gini ha? Bond. Bond. B-O-N-D. Sabi ni Saya, kasal. Mo'y unaha. Step 1. Step 2. Board. Mulain. Board ba? Kanang mupuyo. Mulain. Biya mo, matod pa sa atong Ebanghelyo, mubiya gyud sa mama o sa papa. Oh. Dato pa, ayaw sa mo pagpakasal, kunwap amoy inyong puy-anan. Hinalan, maghimo sa mo inyong sag, una mo, mangitlog. Muna, may panglanggam ninyo. Kay maghimo pagsag, una, mangitlog. Kamo, itlog, bahalagway sag. Una, doon na nas unay batasan para sa akong nahigayan sa kong papag mama nga kanimong pangayuag balay. Mga sawa gani ang laki, pangayuan usag balay, bisag payag, basta mo na gito'y ilang sag. Kaya ang kaminyoon, gitawag magsag sa kaminyoon. May panglanggam, magkugig yung sag. May pangmanok, kay magtarong-tarong yung iyang itloganan. May pangiring, mangita usag iyang lublubanan. Una pa manganap, ang tao, pataka lag. Adto sa gunuyan, adto sa kwayanan, adto sa kalubihan, adto sa mga manggang harag. Pataka lang. Unsa man mo, matud pa atong nisultis una, unsa man, mas maayo pang animal ninyo? Tao man mo. Nya dayon human sa board kanang mulain, una pa ang bed. So, step 1,
B ang sinugdanan, bond. Step 2, B gyapon sinugdanan, board. Step 3, Dead. bed. Oh. Bond, board, bed. Karon gibali. Bed. Bed usa. Unya dayon. Board. Ang sa sunod. Board. Bond, bond. Board. Unya og makatigom-tigom una pamulain. Mauna nagantos intawon ang mga ginikanan kay nang gawas ng mga anak itunol sa apuhan. Ang apuhan nga sakit na kaing hawak mauna sa ipunan og pasakit sa hawak. Mga way batasan nga mga anak. Ang inyong ginikanan siging atiman ninyo. Nya pagka minyo na ninyo, sila lang yapoy paatimanon sa inyong anak. May pang himungaan ninyo kay tigumon pang iyang piso. May pang baboy kay tigumon pang iyang baktin dili ipiyal sa laing anay. Nya kamo inyong ipiyal sa laing anay, mga wa mo'y batasan. Nganong mo man akong gisulti, nga wa mo'y batasan. Nga naman, wa ninyo pamalandunga nga inighimo na mo ani, amo ning responsibility. Amo ning tulubagon. Di ni tulubagon sa akong apuhan, di ni tulubagon sa akong inahan, sa akong iyaan, sa akong igsoon, labaw tanan, di ni tulubagon sa pare. Sige mong anhi din mangayog bugas kay ipakaon sa iyong anak, tagdamog, tagutlo, tagilma kabuk anak, ang pare, wa katampo anak. Ug mao na patampuhan lagamay. Di ba? Isalig sa laing mga tao. Way batasan. Way kabuot, nagbuot-buot. Mao na, magahig ulo. Da, hilom lagi mo. So karon na isang yaw ni ha, isang yaw gini. Tudloi gid ang inyong anak, gamay pa lang tudloi na dai dong timan-i nga posible yung musangko mus kaminyoon. Do na ginay step 1, step 2, step 3. Yan sa may step 1 ma, ayan, bond. Unsa man ang bond ma? Kasal. Ikaduha, step 2, lain og puyo. Ayaw mog tipon sa ginikanan o magkasal. Yang step 3, una pa mo manghigda sa inyong bed nga kuyog mo. Yang maingon mong anak, ma, tanaw ko sa TV ma ba? Nindot man ang bed ma? Pwede unahon? Ang sama niyang isulti? Pwede unahon ang bed? Ang sa inyong itubag? Kina? Maingon sa mo? Depende. Niya ka, dili dong, dili giday. Yan siya ma, ako lagi man, natao lagi ko, wapa lagi mo ikasal. Giuna da inyong bed. Nga maingon dayon ka, pasagdi lang midong kay nakasa mi, ayaw sundang among sala. Kamo, pag tinarong, samtang wap amo kasa, ayaw butangig sala. Siya ka na lagi itong silingan ma, wa malagi na sila'y wa malagi sila'y kasal, daghan na malagi anak. Nya kanara ba kunong usama, kanang bana, minyo man day na, dunam day na asawa. Nya kada sang asawa, minyo man sana. Nya nagtipon sila karon kaayaw lag sunda ng sala kay maimpierno ka. Ana. Di ba? Isa paita sa daana mo antos man sa dana kay karon ra basad ang mga lalaki ug babae para nila ug di sila maghinikapay antos. Kana bang magtinan-away lang ba? Antos kuno. Aw hinuon antosa. Mo nang naluwas ta tungod sa pag-antos ni Kristo, nahimot ang anak sa Dios tungod sa pag-antos sa Ginoo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, giantos tas Ginoo, una ta naluwas. Di ba? Antosa. Unsa may pag-antos sa ulitaw ug sa dalaga nga nagkauyab? Unsay pag-antos sa mga manag-uyab nga dili maghinikapay kay sala? Unsa man say pag-antos inig kaminyo na kinahanglan gyud maghinikapay. Karon kinsa dinhi mga minyo nga wa magantos anang hinikapay. Kanang sige gyud hinikapay ba? Siging gakos, siging layog-layog, siging kuot-kuot. Kinsa man ninyo dinhi ron?
Oy, daghang enggaantos ana, magpunay nagwak. Ay, uy, samok. Ana. Usay san mo si kablito, ada samok ba ni kapoy kitag-gikat trabaho kung hasol-hasol dia, oy. Nya ikatigwang na, ada kahilas ba, oy, wa kahilasi. Tiguwang na nato. Ayaw inyo ng tulubagon. So ingnon ko ni pagsulti, ang manag-uyab nga maghinikapay, maimperno. Ang mga minyo nga wa na maghinikapay, maimperno. Gusto mong maimperno? Sige, lingian na imong tupad. Na imong tupad ba? Ing na naghinikapay na mo. Sige. Ing na ko na be. Minyo minyo na siya. Siyempre, uy, minyo guta. Ana, congratulations, malangit ka. Nya ang imo sang nalingian kay ulitaw man naghinikapay na mo sa wadyo ko hikapunon. Siya amayo na ay pagsugod og hikap-hikap diha kay nara ba sa mga kinilo nga hikapunon. Adto ra ba na mo palit ming mga hari. Ona. Yeah, nindog na tayo.